Hello brothers and sisters, hello again Ruren Cal YouTube, and please watch and like and subscribe para updated kayo sa lahat na akong mga videos, mga brothers and sisters. So akong topic ko karon may tungod kini sa pagkumpisal sa pari. So bay-ubay ang mga pagsupak sa tuwa mga kaisunan sa pagkabahin sa pagkumpisal sa pari. Unang pagsupak nila, idiritso ngadto sa Dios ang kumbisal dili sa pare. Mao jud na ilang unang taktika, pag strategic nga direkta ta sa Dios. Apan mausab kini ilang supak-supak, walay tawo nga makapasaylo sa sala kun dili ang Dios lamang. Sumala sa Marcos kapitulo 2, tubling 7. Kini siya mao na siya gigamit ni Hesus, gigamit sa mga Pariseo pagsupak ni Hesus. Nung yung basahon ang tibuok konteksto sa Biblia, pagsupak yun sa Pariseo katumpag kanaog sa paratiko, kung asa man yung gusto, papasaylo sa sala o pag-ayo aning mga skiton. So, ang kaduha, si Hari David nga makasasala, wala mo agig pari, midiritso o kumpisal sa iyang mga sala, ngadto sa Dios. Sa sumala sa Salmo, Kapitulo 32, tudling 4, antod sa 5. Pagkatulo, kung makasala kita, isugid ta ang atong mga sala, ngadto ni Hesus ug siya magapasaylo sa atong mga sala. 1 Juan Kapitulo 1, tudling 2, antod sa 9. Si Kristo mao ang atong manalaban nga mapasaylo. Kung makasala kita, isugid ta ang atong mga sala. Mupasaylo kung makasala kita kay siya mao ang halad sa atong mga sala. 1 Juan Kapitulo 2, tubling 1, hantod sa 2. Si Jesus miingon, umari ka manako, wala siya mo ingon nga muadto ka mugpari. So ang tubag nato ni sa ato ang pagdipinsa sa ato pagtuo diha sa sakramento sa confession, na reconciliations. Ama, ang mga pari tinugyanan sa Ginoo pagpasaylo sa makasasala. Mao kini siyang mabasa nato sa letra by letra sa Biblia. Si Hari David miyagi tinugyanan sa Dios aron sa pagpangayo sa pasaylo sa iyang mga sala. Sa mabasa nato na sa 2 Samuel Kapitulo 12, tudling 12 hantud sa 14. So meaning miyagi si David ni na usa ka propeta kadto nga tinugyanan sa Dios. So wala mi diretso siya sa Dios kundi miagi siya sa tinugyanan sa Dios. Ang kaduha, si Hari Saul miagi ni Samuel nga tinugyanan sa Dios aron sa pagpangayo sa pasaylo gikan sa Dios. So mabasa nato na sa 1 Samuel Kapitulo 15, tudling 23 hantod sa 25. So mao ni ang mabasa nato kabahin sa pagkupisal. Miagi gayud ang tinugyanan si Saul ngadto kang Samuel, kay si Samuel usa ka gipinili sa Dios sa Israel aron pag-alagad isip usa ka pari. Ang katulo, ang mga apostoles unang mga pari sa Ginoo, mga tawo apan gihatagag sila gahom sa pagpasaylo bisan kinsang mga sala na inyong gipasaylo, napasaylo na. So mabasa nito sa Juan 20, tudling 22, hantod sa 23. So meaning, miyagid yung pari. Kaya ang mga apostoles, niya itong panahon na, maugay itong mga pari, maugay ito sila mga unang pinili sa Diyos aron paglimpyo sa mga hugaw, pagbunyag, pagpasaylo sa mga sala, o pag-ayo sa mga masakiton. Ang giingon na ima pagsugid sa sala ngadto sa Dios adto itugyan sa mga pari nga tinugyanan sa Dios. So ato mabasa na sa Josue Kapitulo 7, tudling 19. So meaning wagi gyapon tinugyanan sa Dios gyapon kay ato sugid sa sala, kinahanglan iagi nato ngadto sa ato ang kaparian. Kundi sila
ang authority. Kasi sila lamang ang tagaan o tinugyanan sa Dios. So dito maagi to the dito nila kay sila ang gipahat gihatagan og katungod kabahin sa reconciliation. We are a community and we must confession in the community via sakramento sa kumpisal. Ang Dios dili kinahanglan nga sugiran pa sa atong mga sala kay ang tanang atong mga kasalanan wala matago gikan kaniya. Sumala na sa Salmo 69:5. Kining gahom sa pagpasaylo gihatag sa Dios ngadto sa mga tinugyanan niya sa Mateo 9:7-8. Dunay mga tawo nga nung pisal sa ilang mga sala ngadto sa mga apostoles sa Buhat 19:8. San Pablo usab mihatag og pasaylo sa ngalan ni Kristo ni adto mga masalaypon 2 Corinto 2:10. So mao kini siya ang may tungod sa pagkumpisal sa pari. Sumagi ta sa tinugyanan sa Dios kay sila ang pinili, sila ang authority nga gitugutan sa pagpasaylo sa sala, dili sa pari. Kay kining pari instrumento lamang ngadto sa Dios aron kita makomunikita ingon na usa ka tawo nga pisal ta ingon ngadto sa pari, ngadto pud sa Dios. Kung unsa itugyan sa yuta, itugot pud sa langit. So mao to mga guys and sisters and brothers sa ako ang sharing karon. Hinaon ta watch and like and subscribe kayo and comment sa baba upang mayroon kayong pangutana kabahay ni ining pagkumpisal sa pari aron updated ka mo sa ako mga videos and comments sa ako ang sharing karong adlaw. So salamat and God bless at all.